Mayong adlaw guys, update ta karon March 30, 2023. Liliw na to kung unsay pangbuhat aning kuan. Ani at mga sakop nagpreparasyon ni sa pins. Umana ang concrete pouring. So ang kanilang mga accessories. Lagi. Say hi. Hi friends. Hi. How much Nepali? India pe, mape. Yeah, India, Nepal. Two people. Three Nepal. people. Jen. So muna ko mga kauban guys. Muna lang kuan preparasyon. Ang pins na pod ilang Hi. i-install. Hi Filipino. Si Pilipino daw. So muna karon guys ang update sa among trabaho. Muna yung wheel loader guys. Muna yung kato akong ikuan sa una nga dual purpose ni. Wheel loader. Hindi backhoe. Okay, tanaw na to kayo siya. Nag-backhoe na eh. Dako kung siya gamit sa side kay duha yang purpose. So morning number 1. So una ipakita na po niya kung unsa na po diyang posisyon. So guys, mo na yung ikaduhang gamit sa wheel loader guys. Ito yung isa ganina, backhoe. Sini ang yung loader na po. So, muna yung gamit na po. Yung ikaduhang purpose.